Nimbano orasyon manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. No kasapula na puwersaan tadayjay amon re. Tapno sumurot laeng kadata, aramidan ta, Angeli. Anya? Saan akon di pakipot ti awanan bain amon re? Taama nga, no anya pa'y ti maaramid ko kankuwana. Mami, relax. Amang ano nakarkaro aparikot ti mapasamak no mailawan kayo. Oh, nasakit ti ulok. Mariribo ka nak. Kaslaak lamabagtit, Angeli. Mga buwisit kit ti kastoy abiyag. Hangam, saan? Agpaatiwakit din? Oh, saan pa'y laang? Never! Hesyak pa'y tikunam. Natib karday to'y. Palaban to'y inam, Angeli. Rumbang laang mami. Saan kayo apaabak iti pagdaldalanan nyo ita? Kabailan nyo dayta. Adda akla ang itilikodan nyo nakasuporta kada kayo. Saan kayo abaybayan, mami? Agyaman ak iha. Ala, rumwarta nga rudan. Nagijayag nagitiyama. Kalpasan arimor ni Sir Rukaw, si marunumit ni Madam Ariela. Ay, isarakon to ito. Ay, madlaw nga da pa kariribukan ni Madam Ariela. Apay nga ta, naiskam nga tamanan. Kwarta nga tamanan, ti makagapaw. Ay, anyan aya. Kunak no awan ti problema dagiti baknang. Ngam nagbidutak sa iti day tapagarup kaw. Kasla kanayon nga da nadagsan aparikot da. Kainal daw anak ko nastiro pa da. Ay, day tangaminggang. Taawan ti pan nakakuntinto da iti adda kadakwada. Ay, naimbagpay kada kami anak ko rapay lang. Nang runa kanya, makapanganak lakit iti mamitlo iti may sangal daw. Ay, naragsaka ka. Ay, yakto pa'y nagsweldo iti manuabulan. Ayos lata kanya. Ha? Ay, ni Panyang. Hello, Panyang! Lovely, kumusta nga dita? Ay, kastulat ka As usual, naungat lata na giti amaw. Kan madlaw nga damanan pa kariribukan da. Ay, jak amo ano na iskam manan. Lovely, ang pumplan niya ti parikot da. Ha? Baliwag to ti umawag ha. Bye. Ay, bye, Panyang! Napay mat na ti Panyang. Pagbalbalin ng nakmat nga usyusera. Amo ka no na niya ti parikot na kiti amaw. Ha? Anya kumangay ti bibiyang ko iti dayta. Pagbigyaklan ani Panyang. Kababain ni mal. Ay, jak ngamin malipatan ti utang ko na imbaga nakam kin ni Panyang. Iso ama bainak, amang paay kan ko na. Aglaladot amangan ni Madam Ariela. Ala, mangan kayon mami. Oray anano, saan asumrat kita raon kanya? Amangan Iyo na yan. kayo iti kastangan aran dito. Saan ka no ang makapangan ni Madam? Sa dino nga tatipang sapulan ta. Itinay ka sa mantong. Samsaman tong kanaw. Kasino nga tati ibagbagad asamsaman taong? Tainton pina. Mapantayo iya balay da tatamalyong. Sa dino, Sa bulan tayo Talakalanga masapulan ti balay da. Di agdamag tayo. Malyong kanaw? mandak yang kami tay amalyong. Ay sus, manakibang ka no ni Malyaw. Talaga. Ano, ni Malyong nga taabats ka. Tidakdak ka matanda. Nangalaba! Ay, Malyong gulang ka school! Iday ka school! Ay, anya day ma'am. Masidag ka man dito'y labang. Ay, apay ka day, madam. Anya jay kunam. Kaiskwilaam ni Malyong. Ha? Ay,
kwa? Ay na! Ay, bunga lati kigtot ko na jay, Madam Ariela! Mangmangag ko nga minti saritaan niyaw! Mangiruar ka man kat di tinalamis adanom iti ref na nalabang. Ayun na, mabidlaang! Ay, unay matngaminan na ito ang iwat. Sa dinamo di agpinaw. Ani Mondre ang tawid iti kinabakta. Diyan ipalubos ang Munre ka no. Talaga man. Dengkak di pagsaritaan na. Dapat ati karbon ang talak yo. Nagdadya saman to. Talaga ba? Aha! Ni Munre gayam kay bagbagada asam-saman daw. Nananabang! Dalasam! Ay, unam! Umayang! Ay, nawaw. Number ni Madam Ariela tumawawag ah. Ay nga ta. Ay. Sumpata man lang. Hello, Madam Ariela. Hello, Maliw. Kumusta ka? Ay, nawaw. Nasayat na tamat, Madam. Kasta ka ni. Baunang tuman ba't ni Mondre dito yung mansyon? Kailiw ko na makita kan makasarita. Ah? Milagraw. Ay, nawaw. Mabalin ka di, Maliw. Kwa, Madam. Ay, nawaw. Dakkel man siguro ti karbangakan mana. Ta anak, saan ka ni? Ah, O anya, Maliw. Manamnamak ka di. Amok kami nakaduwam ni Mondre. Amok nga iti balayo ti pagnanaudan na. Saan ka di? Kwa, ay, nawaw. Saan adito iti pagnanaitan na itan, Madam? O, sa dino nga ron, Maliw. Ay, kwa! Ay, nawaw. Ay, kwa! Malulubat gaya man to cellphone ko, Madam. Ag-off sabot time. Madam, ay, nawaw. Madam, hello! Sige, bye! Bye! Ay, nawaw. I-off ko ti cellphone ko. Ay, nawaw. Diyak amo ti isungbat ko kina Madam Ariela. Ay, nawaw. Diyak amo iti dadya tao. Agpampamarang samot lang ti luka. Ay, nawaw. Nakinsisipot samot lang. Angam. Anya nga taman ng tiplam-planwon ng alamidan. Ay, nawaw. Nakalagip man ng tiluka, Madam Ariela. Ay, nawaw. Pilinan nyo ni nanapan niyang tatang. Ta saan na apalubusan arumor ni Monre? Un anak kao. Ay, nawaw. Ay, mapanak to no madamdama itayan damon ray. Pasaritak to ida. Ay, nawaw. Ay, makapadanag mo timbagayo tatang. Unya raw. Makapaburbur tiyang may nay nawaw. Da kayo pala nga ron ti makaamu makisarita kadakwada. Tama kumikumak pala iti trabaho ita tatang. Wen anaya ay nawaw. Awan ti rumba nga pagdanagam anak kao. Sige la ay. Pasensya kan. May ramraman kay iti daytoy. Masapol mo't nga men ayuman kukin ka. Nubiyom ti masiknan iti daytoy anak kao. Ay nawaw. Uwan tatang, rumbang na amaamuak. Tapno pagtitinulungan tayo a protektaran ni Monre. No bilang adadakis a panggapdakan kwa na. Agyaman iti kaadayo kininana pa niyang amang tultulong kanyak tatang. Ay nawaw. Awan ang yaman na anak kao. Kasta ti one family. Ang titinulong. Ang bibinadang. Ken, ang sisinaranay. Ay nawaw. O anya, kumusta di papan mo manan kanya to? Nalukoy mo ka din, Ariela? Awan at talaga, Rok. Natangkan ti pangadang na. Kita ma, pamangan no isumat ti mga alman iti sanikwam. Anya. Pamangan no pagpampambar na lang ni Monre. Ngam ti kinapudno na, isugayam ta aginteres iti sanikwam. Ang mga no agpalaw kan tulangan, inton na ipanaganan kan kuwana ti papeles ti sanikwam. Anya.
Isong agsipot ka, Ariel. Ni Atty. Bartolome, ti makamu iti pasikot-sikot iti papel. Isa ni kuwa da iti lungsit. Isungad na posibilidad na nga aramidon na ti ibagbaga. Saan mo't siguro? Tama mo una yan ni Atty. Bartolome. Sana kumanunong dayjay iti killo nga arami. Iso nga ro da masurunak. Tadi na kayat ti mapasuksukan. Sumapul tayo ti sabali nga abogado. Panagkunak. Awan serbina roko. Ah, Ngamin, sigon iti panagsasaon ni Atty. Bartolome. Kaslaad da mo na maipapan iti sanikwa. Anapanawan daydi Luisito. ah. Anya ti kayat mo asawan, Ariela? Ni Manang Angeli ti umawawag. Hello? Manang Angeli? Hello, Monre. Kumusta ka? Kastoy. Nasaya at matlata, Manang Angeli. Si Kangay, kumusta kan? Apaya di mo matsungsung batan dagiti tiks ko iti kalabas. Ha? Ay na, pasensyakan. Pasensyaan na kon. Super busy ak namin amang kuyog ka ni Mami. Dukas kayong ada papapanan na. Ah, kasta ka di? Ay, Juan, sa di nagyayan mo ita? Ada ka di trabaho? Awan, Manang. Agsarak ta, tay libre ka. Inta mangan itirwar, adi. Ha? Namnurumwar ka, di mo ibagbaga asyak ti kadwang, Tama nga nung sanda ka apalubusan. Kaya't ka lang makabandi. Eh, sige, Manang Angeli. Ngam, mabit talang Juan, kailiw ka nga minan ang makabandi. Sika, mailip pa kalibot kanyang akabsat mo? Wan nabayagan na kaya't kayo makita, Manang. O sige nga, Roy. Agkita kaaling, Juan. Sige, Manang Angeli. Sa dino nga iti pagkitaan ta. Ha? Anyat ko nam, Uncle Samuel. Sa dino ti papanak? Una manggal? Kwa, rumwarak biit. Tamakisin narakak kini Manang Angeli. Imawag ngamin itay ni Manang ko, Uncle. Ha? Anyat ko na, Uncle? Anyat ibagana ko na, Uncle? Tsaka mo Uncle. Nagsingpot mo't anak isarita iti silpon. Mailiw ka no kanyak. Iso kayat nakamakita. Agan nadak ko na, Uncle. Uwan, Uncle. Agan nadak. Katagyaman Sige. Mapana ko, Uncle. Pakibagayon tulangan kininanapan niyang inton sumangpat. Nag-text itay, apa umay ka nun. Isumit lagaya mamanon nga aldawajak makontak ti cellphone ni Cleopatra. Awan mat gayam ditoy, ulit nagbalik ko. Kunana mo't asikati ka sinsinnarak na kanakan. Taagrimit ka no iti kwartakin ka. Anya, ket no nabayagan na saan kami ang nagsarita. Anya, nay, apay nga yakas niya. Anya nga tan tinapasamak iti day siya babae. Ay, yak mo't nga amo.
nagsapa arumrumwan, ken marabyan na sumangsangpit. No agdamagan, sika ti pagrason na. Anya, ulbod na babae. Awanan ba inday jay? Padasan na ti mga lilaw kanyak. Tamangan numalaw anak pa'y. Ha? Nay, anya ti kayak mo asawan. Kanan. At daatap ko ginastos na dagiti koleksyon na ulitan. Anya, kat oras ang mapanagnagkak daatap. Dakas kanyak tayo babae. Ha? Ay, sana, kanakan. Pangaasim mo ta. Tadi mo pagaramidan iti dakas, di ay ayat. Diyak kaya't aramid na, ulit ang balay ko. Pananglo ko ti kasjengar aramidan na. Tano talaga mo't lang awan ti aramid naman eh. Apa di nasungbatan ti awag kan text ko. Apay anak ka-off akanayon ti cellphone na. Ay, awan siguro ti signal ti cellphone na. At da, ulitag. Talaga lang ilumlumangan na. Ti awanan bain a babae. Ay na, Monray! I miss you! I miss you to. Manang Anjali. Ala, agorder kan iti kayak mo akanan, ha? Ilibre ka. Ha? Adda ka din kwartam, manang? Ha? Ano ko, ha? Adangat. Basit laong ading. O sige, saklangan ti agbayad iti kananta, manang Anjali. Ha? Kwa, kababain mo't kan ka, Monray. Okay lang, manang. Pagdamot kwarta, Ha? Nangalam iti kwartam. inurornong ko ti swildok, manang. Ha? Nagtrabaho ka? Un manang? Kat, intugot mo ka di amin a kwartam, ading? Ay, saan manang? Imbatik ti dadduma. Oh, kasta ka di? Nan, kita at magtipitakam. Ha? Apay ka di manang? Kita at laeng Oh, adtoy oh. Oh, wow, nagpuskol ti wallet mo Saan mo't unay, manang? Ala, si kangarod ti manglibre kanyak, ha? Un manang. O sige, mabiit laeng taayabak ti waiter. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. O sige, mangan ka laeng, Monray. Kalpasan na, intag pasyar. Kalpasan na, agawit ta iti mansyon, ha? Agsangsangit ngamin ni Mami. Mailiw kan ka. Sika ka na yun ti malaglagip na. Ha? Saan na kun akagura ni mama? Saan nakamot akagura at talaga? Gagangay lang iti maysa nga ina ti makaungot iti anak na no dadduma. Manang? Pasensya amlat ta kuman ti inata, ha? Ado ngamin ti pagdaldalanan na idi. Kan, uray ita. Ado dagiti parikot na. Iso akasapulan na ta. Ha? Waiter! Ay, nawaw! Ha? Ni Tata Malyon. Tata! Umay kayo ditoy! Ituya kon ba raw? Agsarita kayo laing kini Ma'am Angele. Tama nga no makaisturbo ak laeng. Ay, nawaw! Waiter! Ti awanan bain alakay maliyok. Agdamanon apasalsali dito eh. Buisit na ita alakay. Magdadaon iti diskarte. Sumurutak ka no iti mansyon, Tata Malyong. Kuna ni manang ko nga Anjali. Ay, nawaw! Anyat aramidem iji mansyaw. Kaya't nakkanwa makita ni mama. Anya? Ay, nawaw! Amangan no niya ti aramidem dakin ka ijay. Siming patan ni manang ko nga Anjali, Tata. Ay, nawaw! Ay, saan ka basta mamatilatan ken kuana? Tata, kaya't ko makita ni mama. Mailiwak matan kan kuana. Please, Tata. Palubusan dak ko ma. Sige. Palubusan ka ba raw? Basta ibaga masumurutak ay nawaw. Ha? Saan ka palubusan no di ikuyog mo, Ray?
Kaya't dangatan o may ka, tata? Ibaga masaan ka amapan, no saan nakakadwa mon Rey ay nawaw. Ha? O sige, tata. Come on, Monray. Let's go. Manang Angeli, ikuyok ko ni Tata Mal yung agawi DJ Mansion. Anya? Iti anya aga po. Sali-sali lang day taalakay. Alam mapantakit din. Agur-urayan ni Mama iti mansyon. Saan nakasumurot kan ka? No saan ta kadwa ni Tata Mal yung manang. Anya? Apay akadwa yuday jay amalyong, Angeli. Ni Monray tinagpilit amang ikuyog kan kuana dito'y mami. Kontrabida day jay alakay itibiyag ko. Kakaiso na pimanawan diti mansyon, ngem addamanen. Ala, saan na bale? Mabain mo siguro amang kontra-kontra kada kayo. Ta saan tayon ababaunan day di alakay? Rambang laeng. Padasen na ti makibiyang iti anyaman aganwat ko. Tadakas kanyak day taamalyo. Naimbag nga oras mo, anaya, balasang ko. At da ka di natatang mo ditoy. Ha? Awan da pa'y madnana. Nakuna na ngamin itay iti-text na akadwana ni Monray. Sumrag kayo pa'y anana. Agyaman na ka, balasang ko. Di namot ngamin sungsong batan ti awag ko. Kan oray ni Monray. Saan na sungsong batan ti awag ko kan kuana? Apay nga tan. Ayan da ngay. Makapadanag mat dagi si adwa. Unakit di ano adada ditoy. Ang awan damat gayam. Mabit lang nana. Ala ti cellphone ko. Tawag at datatangkan mo na eh. Kasapulan kayo kanimanang mo nga Angeli, Monray. Kasapulak ti panangandi ngayo kanyak. Tadakkel ti problemak. Ha? Anya nga iti problema yo, mama? Sakbay nga ibagak ti parikot ko. Kayat ko ti agkid daw iti pamakawan kan ka, Monray. Ha? Sorry. Higa po iti kinaulpit ko kan ka iti. Naglablabosak. Inululpitan ka. Inuyuyungan ka. Banag asaan kayam arumbeng. Ngamin, naamiris ko ti kinapatag mo iti biyag ko, Monray. Ala, lipatan yung dayjay, mama. Agyaman ak na may patagdakon. First time ko amang ganun dayta kada kayo, mama. Agyaman ak unay. No may patagdakmatan nga anak yo. Wan, iho. Patpatgan ka mata talaga kat. Da kayong anak ko ti kapatgan. Itibiyag ko. Maturmanak amang ibalikas ka na gitoy. Ngam kasapulan nga aramidak. Tapno maiwayat ko ti planok. Mama? Mabalin ka di nga rakupan ka? Ha? O sige, day talaga yam. Umay ka, taarak open ka, anak ko. Mama? Ay, makapadurman day to asam-saman tong. Tsak mairusok ti mga rakop kan ko, anak. Ang iturturod ko na para itisani ko akal kalikag kuma. Malyong, apay anapan kayo dita. Ay nawang, nagpilit ni Monray. Nagkita da namin kin ni Ma'am Angeli. Naimbag hasta na si Putak tinapananda. Sinurot ko inapan niya. Inayayo na ni Monray nga agawin ti Mansyon.
Diyan ko mapalupusan. Mga nugumura daw awil ka. So nga impilit ka di si Murot kadakwana dito yung mansyon ay nawaw. Anya, agad kumusta kay ditanay ni Monrey? Agsarsarita dahil ni Madam Mariela. Nambla na sino da kasingputan din ni Monrey kay nawaw. At dapat pa-imbre-impress ni Madam Mariela. Anya, Jakot namin mangag na saritaan da. Kasaan da kapalupusan niyaw masidan. ay, ala, si Kapay lang aron ti makaamukan ni Monrey dita. Buwan pa niyang. Don't worry kay nawaw. Ala, putdan tanti saritaan ta. Tamangan no makita da ka. Kat anya manan ti may bagadakan ka. Amangan no pagatapan da ka manan iti dakas. Aganad kayo dita ha. Buwan pa niyang. Kamatanagan. Nawaw. Pa niya. Nagyaman ang hindi concern Bye-bye. Bye, Malyong. Naawag ako ni tatang mo balasang ko. Kat, ayan da ka nun, ana. Adada ka no ijay mansyon. Anyat kukuin da ijay. Kinuyog na ka no ni Monrey. Ay, pinagawid ka no nga minti ina na ijay. Apay anapan da ijay. Di mat pinaritan tayo ni Monrey amapan ijay mansyon. Tama nga no anyat aramidan da kan kuha na ijay. Wen balasang ko. Ngam nalaing nga ron ti kabsat na. Inayayo namanan ni Monrey. Na impag-ata na siputan ni tatang mo. Kat sinurot na ida. Ang mahawanan ti rumba nga pagdanakang balasang ko. Adda ni tatang mo amang bantay kan ni Monrey. Patsyag asaan na abaybayan ijay. Bakit labang? Nagluto ka. Di mo ilakam ititaraon tila kaya sali-sali dito yung mansyon. Tamang irarit lang dahil siya alakay. Ha? Nangag mo timbagak. Bakit labang? Aywan, saro ka. Ay nawaw. Di ka matanagan. Roko. Kaadabalon ko. Inaldaw ama pa nagkumadkatang itikan at itirwar. Sa anak amang iraray. Ta ultimo danom nga inumat kat adabalon ko ay nawaw. Apay ang magasangan ka la kay Malyong? Sino ko mapay ti sa bali alakay dito ngay? No ti sakmet laeng. Sakmet laeng ti lakay dito Nawaw. Apay nga min nga dakat ito'y. Ay kahit pasensyakan Kasinurot ko laeng matyaw awir ka ay nawaw. Apay? Asino ka nga min itibiyag ni Monrey la kay Malyong? Siya tiyayo na. Capital Y-A-Y-O. Yayo. Di mangay aywan ken kwana ay nawaw. Iti laeng dayta. Iti ken ita. Ken aginggat inggana. Siya ti binilin day ti Sir Luisito amang Kasta ka na yun ti bagbagam. Natayon ti pagrastrason mo a tao. Nalaka ti mga ibagay ti dayta. Tanatayon day di Luisito. Na! Makitam ti kasta nga ramid mo, Roko. Roko. No. Awan respeto mi ti sigod nga amaw. Hoy, lakay Malyong. Hoy, kamay. Awan karbangam nga agari-ari dito yung mansyon Ta saan ka nababaunan dito No kayat ka pagaramidan iti dakas. Mabalin lang ta teritoryok dito Ala. Sa anak alumaban, Roko. Sawem ti kayat mo asawen. Sa anak alumaban ay nawaw. Rumbang laag. Tawan ti karbangam maglasto-lastog dito'y lakay Malyong. Katap na da serbim ang makipagnaig dito'y. Agtrabaho ka. Ay, Wen! Roko! Wen, Roko! Aldaw mo ita, Roko. Ngam aldaw kong tumat no sumaro daw. Anya ti sumaro no a plano yung mami? Tulungan nak ang mga ayokan ni Monrey. Tapno ag naedan diti mansyon. Talaga ka di apag naedan yung manan dito yung mansyon, mami? Kapilitan, iha. Tapno maiwayat ko ti planok. Mami, Ano sam ti mga ayokan ni Monrey. Pakita ang paylay tinasayaan.
Kampay idi. Nasing patakan kwa na. Tapno maala tamanan tirik nana. Uwan, Mami. Labang, ay nawaw. Ay na, dinakman biringasan iti labang. Lablay tinagan ko malyaw. Labang mo ti awag dakin ka dito man siya na nawaw. Isuda, di ka kumamit mainayonan Ay nawaw. Sige, ano iso? Ay, pagturugan nga. Ay kwa, ay ayaban nak ni Monre ipisilid na. Ngam pinaritan nakmat ni Madam Ariela. Agraraman! Una naman kanya ka. Agraraman ka, malyong! Una na. Ay nawaw. Dito, tinangibawnan na kanya. Ay nawaw. Ha? Ala, kasano nga ron dahito yan? Sapay sa anak pa nagdigas. Ay nawaw. Ay, inakbitan siya. Ay nawaw. Rabi. Ah, Saan ka nagdigaw? Ay nawaw. okay lang ganda, Maryam. Ay ako ma. Saan tamad niya ang kaida? Ay nawaw. Dito yak swilaw. Kasi ka dita kama. Ha? Mala, maturog ta nga rudan. Tanay, makaturturog akaw. Rabi ay... Ay nawaw. Good morning, Monre iho. Kumusta titurog mo? Mayat-mat, mama. Ala, mapanta ni Jay kusina. Taagar mo sartayon. Kalpasan ti panangan tayo. Agsarita tamanan. Taadupay ti kayat ko adamagan kan ka, iho. Mama? Kat ti kayat ko, Monre iho. Song batam amin asaludsudag kan ka. Wen? Ha? Anya ti saludsudam, mama. Madamdaman ton, iho. Mangantapay. Sana bale, tanalakala ang matdagiti saludsudag kan ka. Saan anarigat asong batan? O ala. Umaykan, mapantan ijay kusina. Wan, mama. Napanan ni Monray lablay. Ay nawaw. Kasarsarita ni Madam Ariela. Ijay. Ay nawaw. Simrat damang itisilid ni Madam Ariela. Anya. Ay nawaw. Ang mga nonya tiramidin na kini Monray. Ay, Maryam, Ah. talaga ka di adakis ti ugali ni Madam Ariela. Ay nawaw. Tinatanong pa ba yan? Ako nada iti Tagalaw. Ha? Napanik na kamutan saan ka day? Medyo nabayag kamutan niyag papaay dito man siya. Kas papaunahin. Apay damagang pala day ta. Ay nawaw. Ay, ba't kiti Manipod nga min dimtengak ditaw. Nga minsan la nakitak nga imisam kan nagkatawan ni Madam Ariela. Anya. Iti ado pa iti kwartana. Isulaan ti pandakakitak nga imisam. Na minsan laang. Ngam kaduan anak kami suaw. Kan, hay, ungat nga ungat. Awan lakit agong ungat. Sapay siya lang tong ungtan na. Di namat ungtan ti anak kan asawa na. Kasjay na mo ta talaga kahit labang. Ay este. Lovely. Ay nawaw. Agiti lababaunan akas kada tayaw ti kabailan na ngaungtan at agibasitan. Ngam, ungaya Malyam. Apay asursurutam ni Monray. Ay nawaw. Kargok ngamin ni Monray. Siya tinangibilinan day di Sir Luisito kenkwada. Ken, nagkariat nga aginggat maudi nga angis ka, jak to pulos sinaan ti awawir ka. Una, ngam dakdakkel ti karbangan ni Madam Ariela. Tay sukat nga ron ti inana. Ha? Ay nawaw. Awan ti karbangan ni Madam Ariela. Ada ata anak nakit nga ron ni Monray. Na, ipapilit na. Awan nga raw. Kasano nga awan ako nam? Si Kamot Malyaw. Ay basta. Ay nawaw. Awan to pa ti sirsirbi ni Monray kenkwana. Ay nawaw. Awan to pa ti patag na kenkwana. Hindi Ngam nagbalbalo samot tan. Nasimpot mo tan kini Monray. Nagalumamay ti pan nakisarita na kenkwana. Ay nawaw. No comment, labang. Ay este. Lable. No comment tak dita. Mga no agpampamarang lahan. Ang mga no adaman nang isit a plano ng kontrakin ni Monray. Isuan no comment.
Am mo kong tiburik na kita nga gina. Agraman da dyan, roko da dyan. Agpapada da ito galay, ay nawaw. Iso ano comment tak nita. Nas ka na bantayak taw awir kaw. Tapno makasigurado ay nawaw. No comment, Lovely. No comment kala, no comment. Ngam nakaado ka mo't itinaibagan. Kasta yan, Lovely, ay nawaw. Basta, no comment, ay nawaw. Sigurado ka, akwarta laang tiimpadulin, day di papamken ka, Monrey. Wan mama, ngam awanan at kwarta ngayon tad na kanya. Tayo nalamat amin ni Manang Anjili idi kanya. Anya. Oh, ala, paspasensya amon ni Manang Bowen. Lambing na laang kan kaday jay. Ha? Amomatan ni Anjali. Sabali, tilambing na. Iso nga amomlatan nga aglamlambing. Nukas jay nga agdawat iti kwarta. Iso adi mo gorgoraan ni Manang mo, wed? Wan mama, napakawan ko ni Manang Anjili. Siyak ngay. Napakawan na kon. Wan mama? Agyaman ak iho. Aguray ka. Talaga ka di appendant day tatulbak di takwentas mo? Ha? Wano? Talaga atulbak day ta? Wan mama. Anya titulbakan day ta, Monrey? Jay, cabinet ko mama. Anya a kabinet mo? Kat saan mo't nakatulbak ti kabinet mo iti silid mo ditoy? Jay, cabinet ko iji balay da tatamalyong, mama. No kasta. Ijay balay damalyong ti pagnanaedam? Wan mama. Ngam. Apay, anas kan nga itulbak mo ti kabinet mo? Anya ti karga ti kabinet mo, iho. Adda ka din napatag-abanag iti kabinet mo. Ni tatamalyong ti umawawag? Sino ti umawawag kan ka? Sung batang biit, Monrey. Hello? Ay nawaw. Okay ka kadilaan ba, Love? Nagbayag di pa nagsarita yung kin ni mamam. Okay ka kadilaan? Wan tata. Okay laan. Sure ka? Ay nawaw. Wan tata. Okay nga raw, bye. Sino day jay? Ni ka di malyong? Mama? Nan, kita agman no asino ti imawag? Ni malyong ti imawag kan ka. Apay akon diawag day jay alakay. Kat adala nga rudan diti unag ti mansyon. Mama, saan niyo ko mga ungtan ni Tata Malyong Ha? Saan, iho? Apay ko mga ungtak. Kasaritak laeng? Mabit laeng, ha? At dala ibagak kanila kay Malyo. Mabalin ka di Malyong. Pumanaw kan dito mansyon. Apay apapanawan nak madam. Kat awan mo ti madigal aramida ka, ay nawaw. Ti kinalaing mo ang makibiyang ti madinga aramidam. Amom nga agsarsarita kami kan ni Monrey. Ngam kundi awag ka kan kuwana. Anya ti kayat mo apagparangan. Awan, Mata Mariela. Sure, ay nawaw. Humanaw kan dito mansyon.
Tawan karbengam nga agnaed ditoy. Nagikat kan ababaunan ditoy. Saan ka di? Pumanawak laang, no kadwak ni Monre, Madam Mariela, ay nawaw. Taas sino ka kumaitibiyag ni Monre? Malyong? Siya nga ron ti binilin day ti Sir Luisito nga. Luisito! Bastag sa uka, day di Luisito ti ipampambar mo. Ti kunam kiti. At daal manam, iso adi mo mapanawan ni Monre. Ay nawaw. Anya kumangay ti almanag, Madam Mariela. Saan ko nga ugali ti agalman, Madam? Ken maisa, sa anak pa'y nag-resign kada kayo, Madam. Nagpakadaak lang ag bakasyon, ide. Ngam sikati nang ibaga adya ko nagsuple, Madam, ay nawaw. Anya? Iso mabalin ko latatag trabaho dito inukayat ka, Madam Ariela. Taada pa'y latay kasuratan tayo, Madam. Anya? Asa akla pumanaw dito, no jakon kabailan tag trabaho, ay nawaw. Anya? Iso aladingitek. Uray ibagayon anatang sitak. Tay kalkalin tagaklaan ti pagribagak kasyayaw ni Monre, ay nawaw. Sure, iti pa nagsasaok, Madam, pasensyakan. Ngam, di na kumangamin papanawan dito'y Taaging kat adda dito'y taaw-awer ka. Sa anak a pumanaw, ay nawaw. Nagkariak iti day di Sir Luisitaw. Adyak sinsinaan taaw-awer ka. Detalaeng, Madam, ay nawaw. No talaga ni Monre ti mangtawid ka dagiti sanipwa. Ayos lang day ta, Ariel. Anya ti kayat mo asawan, Rocco? Okay lang day ta. Dahinton maurnusan ti papeles. Ay aywom to ni Monre ta ilako tayon dagiti sanipwa. Tapno datamat lang ti agnumar ka dagita. Napintas day ta asing-asing mo, Rocco. Imbes ngamin nga stressem ti bagim ngagpanunot ti parikot. Ti solusyon ti panunutem. No kasano ti aramidam. Uwen nga agpaiso, Rocco. Kayat ko day ta asuhestyon mo. Isa pa kitaan tayo pa ilay tinasayat ni Monre. Ay aywan tayo, tapno maala tayo tariknan. O sige. Total, nalakala amamat pati ni Monre. Nalaka ang maalaltit day jay. Iso nga ron. Iso nga anusan tayo pa ilang nga pakitaan, itinasayaan. Hello, Monre. Kumusta kan? Umawag ako makan ka. Ngam apag isumat nga imawag ka. Nasayat met anaya. Ammom, nakaragrag sakak. Ngamin, nagbalbaliwan da mama. Manang Anjali, kan Mang Rocco. Nakasingsing pagdan kanya. Talaga, Monre? Wan anaya, kat ammom. Mabalin kanton ayam amo kadakwada. Kas kaayan ayat ko. Ano niya? Isungag sagana ka ha. Sarita tan triti personal. Sana pala makaawit dita ha. Tatitak pala palubusan ni Mama Rumuan. Okay lang. Nasaya at na nasingpatdan kan ka, Monre. Un anaya, nakasingsingpad da. Saan da kung ngaungungtan? Saan da pa yun nga ibabawon nga trabaho dito yung mansyon? Iso nakaragrag sakak. Monre. Itala nga mariknak ti kinapatag ko kadakwada, anaya. Kastoy kayang tirig na ti maipatag ti pamilya. Naidumduma ti kinaragsak ko ita. Naragsakak mat para kan ka, Monre. Sapay ko ma, tagtultuloy yan dahit akin nasaya at dakan ka. Wan, ulito ka naya. Nagsagana ka. Tayo ti mabiit. Yam-amukan ka da mama. Kas nobya. Apay, imbagam ka din ti may papan kanya. Ang utan nga da nobya.
May mayat lata na personal ayam ambo ka kadakwada, anaya. May kasar kanton, anaya. Malyong, kaano ngay apumanaw kayo di tamansyun? Diyak pa'y amaw panyangay na wow. Uray ni Monre ah. Damdamagin na ron kin ni Monre. No kaano ang pumanaw kaming dito. Di na pa'y masungpatan. Anya, agad kumusta ngay taw-awer mo? Saan da ka di lang ulpitan? Ay, saan panyang? Kasla si Maya at matan di pa nakilangan dakin ni Monre ay nawaw. Saan na ba't niya umungkan? Kasla nakasing-sing pat dalaunay kin pana ay nawaw. Anya, Nagbalbalid na kanon ko na ni Monre. Para makita ay nawaw. ay bantayam ni Monre Malyong. Among matan ti ugali dagiti sigod nga amot ha. Wen panyang ay nawaw. Iso ajak mabalin na panawan ni Monre. Tama nga no palapog dalaeng day taon. Panaging sisingpit ka ay nawaw. Sige nga Rodan, amangan no makaistorbo ak. Baliwak tumanan ti umawag. Bye, Malyong! Monre, mabali na kita anday ta kwintas mo? Nagpintas namin ti pendant na? Ha? Para kanyak lang da ito eh. Manang Anjali. Wen, di ka madanagan ta saan ko nga alaan. Kita aklaang ading. Mabalin? Awan mo ti pangusaram iti da ito eh, manang. Awan mo ta talaga. Kaya't ko laang akitaan. Makuryosak lang amin. Taapay asusi ti pendant ta kwintas mo. Ha? Alan ikatamon ta kita aklaang, okay? Isublik matla adagos. Promise, ading. Sige. Saan mo? Monre! Ay, baraw! Ingka kanog di ko sen ko na ni Mamam Alablay. Ay, ni Nanam Alablay ko na kumaay na wow. Ha? Uwan. Nalipat akon. Agdigosak pa'y gayam. Alamapan kan baraw kay na wow. Sige. Wait, sige! Saan ka nagsubsubli dito baraw ka? Excuse me, Ma'am Anjali nag-ituloy yan tayo aramida. Kay na wow. Sige! Tinawanan ba in alakay Malyong? Mangdadaal iti diskarte. Pasulpot-sulpot ti Jaski alakay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mayaw, at daman da maagal. Ay nawaw. Anya data? Apay ngay, adi mo awagan iti sar ni Sir Roca. Ah? Kanapay akasla saan mo akabutang ni Sir Roca. Sapay nagdakla taaw. Mamin ano nakamatla abitugan ngayon no kwa. Ay, saan ko akabutang ni Rokaw, Lablay? Nupig sa laing ti pagsasaritaan akit. Ay nawaw. Saan apa nagpalastaw? Ngam adamot may karik ko ay nawaw. Anya? Iti da ita kinabasit mo, malayaw. Wen, ay nawaw. Ay, di nakpay ngamin nabuya nakigubal kit Lablay. Ay nawaw. Ay, lumabuya nakarkaro ang mainlampakan niya. Anya mainlamat ni bagbagamal. Ay, kwa. Ay, nawaw. Jukulay, Lablay. Si Kamay. Ang, awan matirasyon, tapno kabutin ko ni Rokaw. Basta awa, tapi ang naturod ka malayaw. Kasla awan ti bubot nga makin ni Sir Rocaw. Ay saus, no siya, maminsan lasa ni Sir Rocaw. Ay saus, kung kumyapot akong itinakaro abutal. Nang runa nung muragatan na. Managkapi ka nga, main. Di kagbut-butang Lablay. Nang runa kit di damot itid tiswil daw, may nawaw. Un nga raw, masurunak ang makalagit. Itagdanto ka na, numalakod at isa ni Kwada. Lablay, talaga nga tanga ilakod ang tisa ni Kwada. Ay nawaw. Diyak mo Ngin kas tamal, timang mangag ko nga ibagbagada iti kalabas. Makamuda ay nawaw. Awan bibiyang ko dita. Basta ni Monre, ti ayan ti atensyon ka. Di ure ilakod da ultimo kararwada. Awan bibiyang ka ay nawaw.
Tanda ni ka man na ilawanan mo reba raw kay nawaw. Tata Malyong? Nalipatam ka din tibiling day di papamkan ka. May papan iti day ta asose. Di mo't imbaganakin ka, adi mo ititad. When no oray ipaigam la kumaiti sa bali day ta atulbay. Sika, kan siyak laeng ti mabalin ang makaigam iti day ta. Saan? Uwan, tata. Dandan ni inala ni manang mo niya Angela. Ay nawaw. Una namat ngamin nakitaan na laang. Mabalin mo takitaan na. Nga oray nakasuot latakin ka ti kwintas Ay nawaw. Apay masapol pa lang ay paikat na ititanggad mo ngay. Ay nawaw. Ipilit namat ngamin, Tata Malyong. Oray pa'y kasano ti panangipilit na baraw. Saan ka abas tagtong palkin kwa na? Wen? Saan nagaputa simming putdan kan ka? Katong palang mat amin ng ibagadakin ka? Ay nawaw. Tata, Saan ko matkidi apat padaksin damamakin manang mau? Ay nawaw. Ibagbagak laeng ti mapalpaliiw ko? Ay nawaw. Sana nasayati kas jay? Pakibiyangan dami na gamit mo. Madimot ati kasta? Ay nawaw. Amod ako mamot at limitasyon da. sige. Talaglagi pagtibilin mo, Tata Malyong. Sige. Nagyaman ak nga rod baraw kay nawaw. Thank you. No denggan na baraw. Si Rocco? Onya, nakigtot ka nakakita kanya, Cleopatra. Eh, Di mo naman di umay kuwan niya. ala? Ang iyong... Di nakadipastre ka, Cleopatra. Sige. Sumra ka, si Rocco. Apay ajak makontak ti cellphone mo, Cleopatra. Baka wala akong signal, si Rocco. Imposible! Di kunam kiti. Talagang ilamlam mo nga na. Swerte akta na tsambahan ka dito, Cleopatra. Kumusta ti pinautang mo, Abayer, Cleopatra? Kwan kasi? Wala pa nga silang bayad, si Rocco. Sa dino tayan day tabayer, tadanunan tayo iti mismo apalay na. Hindi ko sigurado kung nandito pa siya sa Pilipinas. Parang narinig ko kasi na pumunta na siya sa abroad. Anya? Problema nga ron iyan, si Rocco. Ang mga nutim marayon, naglamangan. Sana mabali na mapasamak day ta, Cleopatra! Sana sinsinan day jagatan. Bakkalagatan day jay. Saan ang mabalin ti kasta? Ay naako! Saan ang syakti kapungtot mo, si Rocco? Hindi ko naman nagayatan yun, sir. Ngam di ka nagan-anad, Cleopatra. Hindi bali, sir. Babawi na lang ako sa susunod. Milyon tigatad ti pautang mo. Masukatan to itidaktakal, sir. Payadam day jay, Cleopatra. Ano? Saan naman ako kukuha ngay ng ibayad ko? Basta bayadam. Sir, magparintumang ako sa sangwanan mo. Awan mat milyon a kwartag. Anya nga, ti pangalagi ti pagbayad ko, Sir Rocco. Saan ko naparikot day ta? Makaammo kang agdiskita rin ti pagbayad mo kanya. Wala talaga akong perang ganyan, Sir Rocco. Maawa ka naman sa akin. Tumakdar ka man, Cleopatra. Di ka agparinto mga itisango. Maawa ka kasi sa akin, Sir Rocco. Hindi ko naman nagayatan yun. Sige. Naasikam. Saan kang asigarin? Ngem itimay sa akondisyon. Sige, Sir Rocco. Sabihin mo kung anong kondisyon niyan. Anya kondisyon na ita? Sabihin mo, Sir Rocco. Nay, papanap, Cleopatra. Apay nga gimimpake ka. Wala ka ng pake? Papanam ko na. Iyag mo na kita mag... Ano ka ba naman? Bakit mo inagaw ang bag ko? Tulungan na kita mangyimpa
Pangki ka nagiti kawas ko? Papanaham ko na! Aalis na ako dito? Aya! Nagkuna, apumanaw ka! Ha? Lilipat na ako ng tirahan? Ha? Ay, naglaing ka! Kastala ang kalakanaking ka, timang panaw kanya? Anya ko maita? Umay ka man! Ay, ibatam ang takyag ko! Anya ka kadibalik ko! Anay ko! Nasasaktan ako, oy! Kastala ang kalakanaking ka, timang panaw kanya? Naglaing ka! Kalpasan ti adu arigirigat ko kin ka! Kalpasan ti adu asakripiso kin ka! Ti panagan anos kin panangaw-awat ko kin ka! Panawan naklatan, akaslawan ang yaman na! Saan ka pumana? Iyang muda kita bag! Ano ka ba naman, Baliko? Bakit may bundaris ang mga kawis ko? Walang hiya ka! Puurak na kita kawas! No ipilit mo ti pumanaw! Sige! Bahala ka! Isumbong kita kay Rocco! Klipat na! Kasarsarita ka pa yan! Iawanan ba na babae? Maghuray ka. Ano di kunana? Isumbong kita kay Rocco. Kunana. Na. Apa yan? Birbirngasan na mitlatan ni Rocco. Na. Awan mutsir na. Apay nga yakas niya? Sa dino, ti papanab, Rocco. Ada si Kaswan. May papaniti negosyo, Ariel. Ha? Kat? Masapul ka di ang mga laka iti kawas mo. Una, ta medyo adayo ti lugar a papanag. Anya? Asino ti kadwam? Awan. Saklaan. Sumurutak. Saanan, tamok ama kumikom ka. Asikasungkit di ti may papaniti papeles ti sanikwan. Rocco, Di mo itantanday jay Ariela, tanarigat no maitongtong kwa. manungarod nga aldaw ti kaawan mo. Jak may pasigurado. Gumamangan no talo, wano 5 aldaw. Ang mga no abuton pa iti makalawas. Anya? Nagbayagan nga'y. Dapat nga minta asikaswan. Kanadamanin plan wag adaga-agatan. Anya? Di kagda nagtapasi nga pagkwartan ti asikaswag, Ariel. Rocco, sumurutak sa laangan. Saan nga rodan? Di ka di makaw-aw. Asikaswungkit din ni Monre. Laglagi po. Ado pa iti proseso tapno matagikwata ti sanikwa day di Luisino. Sige nga rood. Ngamne, agsingsingpat ka iti papanam, ha? Di ka agbaybayag, sweetie pie. Wen, daanag mon ay. Di ka kadag panunot iti dagas kontra kan. Tasi kalaang ti babae, iti biyag ko. Ipasyar na kay Jibalayda kunam, anaya? Kasta matimbagan ni Monray, Flora. Ni, naimbag man, tanaurnos matlangan ti amin kadakwada. Unya rod, kasta matinyawag ni Monray kanya. Ah, sigurado nga rod, anaya. Kasaran ti sumaron, no? Anya? No kuna na nga ipasyar na kan iji balayda. Sigurado ayam amuna kan iti pamilyana. Kat, amangan no pagsasaritaan yun tunti maipapan iti kasaryo kan ni Monray. Anya? Nag-advance man ti panunot mo, Flora. Kasar man ti bagbagam. Ay na, anaya. Mapmapahanan ti tawan. No awan tun ti lapan, pagsaritaan nyo kit din ti panagkalay sayo. Di tanto matlaang ti turungan nyo. Ay na, umayak man pa'y lagi na dito'y panyang. Ah, mala, sobra ka alable. Hey, makabanog matagtrabaho iti man siya. Pudnaw nga da ni Malyong akatulunga. Mabanbanog aklata, tabaon dabaon kanya. Uray day of kaw baon dala tabaw. Anya, agad
Kumusta nga iti mansyon, Lovely? Ni Monray nga saan da kadimot lang al-alilaan ijay? Saan man? Mayat to pa'y tilinangan dagiti agina. Ay na, nakasingsingpot da Madam Ariela ken Ma'am Angela ken ni Munray. Ay saus, nakaragrag sakmet ni Munray. Ha? Nakita nga rin ti kinaragsak ni Munray iti sidong ti inana pananyang. Lovely? Kunayo anaulpit ni Madam Ariela ken ni Munray nga anak na. Angam saan mal? Nakasingsingpot met ken kuana. Pasaray agin inarakop da pa'y no da duma. Anya? Iso pa nagkunak. Saanan akayat ni Munray ti pumanaw ijay mansyong panyang. Ha? Kaslawanan plano na nga agsubli di tao. Ni? Apay kanungay, Lovely? Naragsak nga rudan ijay mansyon. Saan da pa'y apagtrab-trabaho na pulaos. Nulabsan tag sarita. Paiduol da amay nakasapulan na. Anya? Un panyang, ay sus, nakasingsingpot da kan kuana. Ngam ti saludsod, Lovely. Puno nga ta, dagijay nga ipakpakita da ken ni Monray. Saan nga ta, apanagin ko kunalaan? Ha? Daka mo tadyak mo't mabasa ti aday ti panunot da panyang. Basta, nakita ti kinaragsak ni Munray ijay mansyon. Mayati pa nagsasango da amangan nga agiina. Apay nga akas lalim midom ti ropang panyang. Apay, ada ka di problema? Apay ang nagamis kay tinaunag. Samo ig-igaman ti barukong ma. Ada parikawot awan mat kiti, Lovely. Awan ti problema. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, Monray. Hello, nanapan niya? Apay ngay mawag ka? Barok, kumusta ka ditan ngay? Mayat, nana. Ragsakak ditoy. Nasingputan da mama kanya. Kay kayat dakon. Marit na akong tidungod ti may sangay na. Anapan niya? Lap na kon ni mama. Kat lap na lap kumat ni mama. Iso ti the best mother dito'y lubong. Monray. Pagpagkak ni mama. Kastamad ni manang kong Angeli, nana. Dahil po yun tinabayag ngayon ang arapaap ko. Tingkar kararag ko kini Lord. Amay patagtag ko mati pamilya. Isuasaan ako na pumanaw dito'y, anapan niyang. Tsak kaya na panawan da mama. Kanan ako na ni mama. Sa anak ka na pumanaw dito'y, tagdadin na kami. Kasano nga rodan ti trabaho, Barok? Kuha na. Palubusan na to ni mama. Subli ang ti trabaho. Namno di nakpalubusan. Saan ako nagsubli? Kasanumot ngay ni Uncle mo Samuel. No sa pulan na kantungay. Umay kuntulangan sa rungkaran na napanyang. Ngamjak ton agnad dita. Tadyak kaya't apanawan da mama. Anya? Kati ka madanagan na napanyang. Nanya ti saritaan tayo. Tungpalak. Tsak to ibagbaga ka da mama kan manang ko. Ganda dita ni Uncle Samuel. Agyamanak, Monray. Talaga ka di nga agtalinaad kan di ta mansyon? Wen, nanapan niya. Saan ako na pumanaw dito Ay, kasta ka di, Barok. Ha? Nanapan niya? Apay? Ay, kwa. Awan. Kailiw da kanton, Monray. Di ka madanagan, nana. Sa langkaran kayon to. Promise. Agpaiso, Kailiw na kanto lakit tinangkal mo.
Masyanak ngamin ka ni uncle mo. Tano, makikita na ka. Umda sa naragsak na dayta. Barok. Ha? Saan kayo marot nagsangit, nana? Kuha. Masyanak lang ngamin ka ni uncle mo. Irik-rik na aktiulitan mo, barok. Ha? Sige, Wan. Umawag ak tumanin no maminsan. Bye. Di mo laam mo, tipod no amarik-rik na kita mo re. Di mo laam mo. Sigurado kayo ang maipapan itinegosyo, tinapanan ni Mang Rocco, Mami? Wen, Anjali. Di nakabailan na pagulbodan ni Rocco. Tapat-pat ganak dayjay. Di ko na yun. Ha? Please, iha. Ado, ti pagparpari ko tak ita. Iso adi mo kumamot dagdagan. Di mo na yun ang ti pampanunutak. Mami, Tikit di maipapan kan ni Monray ti asikaswanta. kaano nga rin ang asikasuan nyo ti papeles ti sanikwayo, Mami? Timing laeng, iha. Ay wanta pa'y nga umuna ni Monray. Masapul ang maalataan na imbag tirik nana. Daytay awan apulos ti pagdua-duaan na kadata. Kasano nga rin ang maiwayat tayo ti plano? No, damat nila kay Malyong asali-sali dito'y mansyon? Panagkunak, dayjay ala kay ti agbalin alapad iti anyaman at plano tayo. Oh, bye-bye dayjay amalyong. Saan mo na pagproblemaan? Mauman tulat ta dayjay, taawan sweldo na kanyak. Saan ko asweldoan nga uray ang trabaho dito'y mansyon? Hello, kanakan. Ulit ang balik. Itulot mo ni Cleopatra dito, Il. Ha? Ay, saan? Jak palubusan. Taplano na, jak dalaw. Panhawan na kiday. Ay, sana. Jak ipalubaw, kanakan. Ulitag, palubusan mo na sumalo. Ay, jak palubusan. Ulilain na kiday. Ay, manjak mo ta. Ha? Di nakpailay nakaklon. Panhawan na kaon. Siya kung timang ipagpagaulit. Ha? Palubusam ni Cleopatra. Awan ti karbo nga mamanglapad kan kuha na pumanaw. Nasaan mo nga asawa? Wano nobya la kuma. Ha? Palubusam mo kat di mo gamda na pagaramidan iti dagas. Tama nga no pa ibalot na kadayta. Bye. Rukaw! Hello! Mabait ma... Initip nan. Apay nga yakas yan. Ay, jak maaw-awatan ti mapaspasama kita. Patarayan ti kabalyo, baliko. Ay, nagbuntong ka magna. Bayam laeng. Tapno saan ang mapanog. Sungbatam ti saludsod ko, Cleopatra. Sa dinaw, ti papana. Uuwi na ako sa amin. Ho! Sigurado ka, Cleopatra? Oo, baliko. Nukas tangaraw. Itulod ka, iti lugar yaw. Ay naku, wag na. Itulod ka, nukunak, itulod ka. Ha? Yamam muna ka nagiti dadakkel mo. Ibagam asak tinubyaw. Bakit pa ganyan ka, baliko? Sinabi ko namang hindi kita ayatan. Anya? Hoy, Cleopatra, adda saritaan ta. Pinangnam naman Bakit mo hinawakan ang liig ko, baliko? Wag ka namang ganyan, oy. Ay, sa balyak ang makapunto, Cleopatra. Ay naku. Ay, nakakatakot naman itong tao na ito. Wanan! Sige, ina! Ay, mapantangarudan! Wanan!
Sasagutin naman kita pagdating ng tamang panahon. Sigurado ka? Wan nga, Rod. Mitulog ka nga nga gaway. Oo na. Wanan. O sige. Darasam nga rod agpataray iti kabal niyo. Hey! Hey! Ah! Lablay, tulugan ka niya gisalapay ay nawaw. Ay, thank you, malay. Ah? Ay nawaw. Anya amale. Malay. Pinapintas ko lang tinagan mo amalyaw. Ha? Mal. Ay, mayat tiraim da. Mali. Lovely. Ay nawaw. Tila ibagbagam mo chika, Lablay. Nana, tata, Ha? Ay, umay kayo tulungan. Tawan ter aramidak. Maburing aknawan ter aramidak. Ay na, kabailan mi dahito kinitatam amal yung munray. Panawan da kaming ditaw. bay amno kayat nati tumulong. Tapno ma-exercise. Ah, saan ka day, Barok? Wan nga rod, saan mo't anarigat ter aramidan nyo? Agisal lapayak matan. Nabang! Malyong! Anyat aramidan niyo dita. Nagkuna kada kayo apang trabahuan niyo ni Monray. Ay nawaw. Senyorito ni Monray dito mansyon. Jakto pa'y pagtrabahuan. Da kayon to lakit din. Ay nawaw. Iso tinagdisno Di daw. kan agrason, Malyong. Labid ka talaga. Ay nawaw. Ay kwagi. Mama, saan mo nga ungtan ida? Ha? Tasandak ngayong baon. Sakti nagdisnudo at tumulong kadakwada. Oh, Please, mama. Saan ka ko mga agungat pay? Please. ala, umay ka nga rodan, Monray, iho. Mapantay di hardin. Panawa mo na kita adwa. Tatrabaho na dayta. Jak kayat nga agigam ka iti danom. Taama nga no agpanateng, wano aguyak ka. Malamiisan ka, Monray. Ha? Ay nawaw. Ha? Sige nga rod, mama. Mapantay ni Jardin. Ala, mapantan iho. Hadi ka agbambanog, what? Jak kayat nga agbanog ka, iho. Ay nawaw. Ay, una yan, Lablay. Oo, na yun dahil ako silap mo malyak. Ah? Nagtadam tako silap mo. Ay nawawa talaga. Ay, nagsakit ikitam kin ni Madam Ariel. Kasi daw, kunamlan asino asanta day ta, Madam Mariela. Kasla kasi singpetan dito rabaw ti daga. Ay nawaw. Kunayo ana ulpit ni Madam Ariela ikanak na. Kunayo ana uyong kinimunray. Ngum saan mo't gaya malyaw. Nakasingsingpit mal. Di ko ay nawaw. Ha? Anyat kaya't mo asawan malyaw. Ay nawaw. No nakitam laing ti aramid ni Madam Ariela iti kalabas. Diya mau no anya ti panunutan. Ang mga no layat-layatan. Wenno guyab-guyabam iti liklikudan na. Ay nawaw. Lukas ta. Itala ang anasingpat ni Madam Ariela kinimunray. Wen Lablay. Ay sus. Asladyak nga rod mamati iti makikita kita. Ay nawaw. At hapat nga mga no at nang isit a plano da kita nga gina. Ha? Iso anak kasing put dakin ni Munray. Ay nawaw. Makapaata pa talaga. Iuwi mo muna yung kabalyo. Tama nga numapukaw, baliko. Ay, sana. Di ka madalaga. Tadatin ng ibilinak iti kabalyang. Saan naman? Ano na yan? Baliko? Ay, paano na ito? Agur-urayan ni Rocco, iti pagsarakan ni. Mala. Yung taglo ka na. Ay, ekwa. Ay, parang gusto ko munang mag-CR. Sige. Inkan. Ay. Taurayin ka. Kuan? Ay, kunin ko ang bag ko. Ay, sana. Ibatay. Tapos sigurado asubyanak dito. Ay, kunin ko nga. Kasi, nandyan yung mga make-up ko. Mag-retouch ako. Sige. Magambo ka. Ala, mapan ka laro day. O sige, saglit lang ako. Baliko.
Sigurado, maulitan naman ang tinarapin na kanya kaday. Ang libas laki ni Dayta. Isuasurutan itinalimay. Apay ti ko nam, paluspusan kaya, Cleopatra. Yang ipalubaws. Dayayag, ulbot at talaga Dayta babae. Kuna na nga siya. Sa bali mo't tinurong na. Ay, aglingwid ak pailahan dito'y pustay. Sanay, tumalang kiyaw. Ay, ang mga lumakita na. Kasta unay adaras na nga umadayo ah. Ay, suruta ka. Tama nga lumay tarayan na. Diyak masiputan titurungon na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pusing, papananta. Surutan na yatak say, ading driver. Buwan boss. Naglugan ni Cleopatra iti na yatak say. Saan ka asardengahan, Cleopatra? Di ko na may tarayan na. Surutin ka. Nauray sa tino pa iti pagturungan. Oh, Mami, di kayo nagpampanunot. Naunag man ang ti pampanunutan. Oh, pasig a problema ti adda dito yung ulok. Oh, problema a talaga. Mami, Pampanunutok no kasano ang mapukaw ni Monre dito'y lobong. anya? Pampanunutok nga ron asabidungak sa laengan ti taraon na. Mami, narigat tayo tapang panunutan nyo. Saan ang mabaling ti kasta? No maotopsi ti bangkay na, maduktalan to ijay ti impatay na. Maamuan ijay ana sa bidungan. Siguradong agpa-imbestigar na. Ha. Pandagak sa langan itipungan ti agong na. Delikado nga rod, Mami. Madaksan kayo. Limod mo ti aramidak no bilang laeng. Ipaknik ni Monre. Tano sa dino ti pangipanakkan ko na. Ijay mo ti pangiwayatak iti planok. Ay na, basta delikado day tang aramiden nyo, Mami. Madaksan kayo. At dapay matuwagas, Mami. Jak nga rod kayak aday jay asam-samantong ti mainagan kadagiti sanikwak. Dakdakkel ti karbengak, tasyak ti asawa day di Luisito. Nalawag mo ti imbaga ni attorney kada kayo saan kadi? Saan kayo ang nagkasar ka ni Tito? Awan nga rod karbengan nyo iti sanikwa na panawan na? Ni Monre ti addaan iti karbengan. Sana bali? Ay ayuan tayo to ni Monre amang hilako iti sanikwayo. Nalakalaang amaalaltit day jay, Mami. Makpapasuron at talaga ti kastoy. Agsasaruno ti parikot adumdum tag iti biyag ko. Malas a biyag, buwisit. Oh, malagip ko man ti kwartaan na pukaw kanyak, Angeli. Nagsakit a talaga tinakam ko. No saan anapukaw day jay? Saan ko man na masapul ang mailako dagiti sa nikwak? Mami, no dadtong ma, adamot pagsayaatan day dyan na pasamak. Tanaduktalan nyo, anagan payla day di Tito Luisito tinakanagan iti sanikwayo. Ha? Kasanon, no nang namnama kayo iti awan. Ninamnama yo ada kayo tinakainaganan ti sanikwayo, ngem saan matgayam. Huwag ngam sayang dayjay agatad. Ay, Mami, iwaksi yun iti panunot yo dayta. Tauray anya pa'y teraramidan nyo, saanan ang maisubli ti kwarta kada kayo. Sana bali, tano maalayo ti sanikwayo, adun tumanen ti kwartayo. Manang Angeli, adda ka di papanan ita ni mama? Awan, nakaturog ni Mami tanapuyatan. Apaya na puyatan. Gapo iti kapapanunot na, Monre. Ha?
Anya ti pampanunutan na, manang. Kwa? Ado? Ay, basta. Ado ti pakariribukan na. Ado ti parikot na, ading. Anya nga ti pakariribukan na. Kun parikot na, manang Anjali. Ay na, nagmayat lakat at kibabanday ti amon rin. Nagdagulit. Nagado damdamagan na. Makapasuron. Manang Anjali. Ha? Ay, kwa. Kwarta ti parikot ni Mami, Monray. Awan kwartanan. Anya? Iso asika, no addan to kwartam, di ka agim imot, wan? Ha? Linuko da kami ni Mami. Tinakaw da ti kwartana. Anya? Apay at tinakaw da. Hinuldap da ka di, manang? Linuko da. Inalilaw da. Iso adakil agatad tinapukaw kan kwana. Kat iso ita ti pagparparikutan na, Monray. Kaasi nga rod ni Mami. Kimutong pa yan, gapoy ti kapapanunot na. Ha? Saan mo't akimutong ni mama manang? Ha? Limok magmat. Ay, saan? Kimutong. Nalukluk mag-idiawan ka dito, Monray. Basta ka di, manang. Sige, bayam. Tanwad dan to kwartak. Ikan kayo kini mama. Promise, ha? Promise, manang. Ayun gayan. Mabalin ka di mapantay iti ayan ti tanom ni papa. Ha? Anyat aramidon ta ichay? Hinta ko mapasyaran ni papa. Anya? Ay namon, Ray. Natayan day di tito. Saan mon ang makasarita? Saanan ang makasaon ni tito? Mapantasarong karan ti tanom na. Intay kan iti sabong. Ay na, sayang laang ti paggatang mo iti sabong. Ha? Igatang talaagan iti naimas at taraon ti paggatang mo iti sabong. Anya? Kanayon nga minasarong karak ti tanam ni papa. Kanayon ko nga'y gatangan iti sabong na. Apay manang, da kayo kini mama. Saan nyo kadya sa sarong karan ti tanam ni papa? Ha? Ay, kwa? Mapapan kami mo't na dawayami. Apay nga saan kayo makitkita ijay? Kat kanayon kami mat ijay? Siyempre, saan tayo nga agririn na? Basta gayam. Kaya't ko timapan ijay tanam ni papa. Kunayo kini mama, amin nakidawak, itadyo. Ha? Alan amanang, sarong karantan ti tanam ni papa. Diyos, kita ito amon, Ray. Ginundawayan na mo ti kinasingpot mi kon kwa na. Alan amanang. Ay, sige. Mapanta. Ngamday tay laang lalakaan asabong tigatangan ta, ha? Tasayang ti kwarta, Monray. Igatang talaangan itinaimas at taraon. O sige, manang. Sige, siya kung timang kuyog ka ni Monray. No, masadot ka, Anjali. Ay, wen man, Mami. Masurunak. Masadutak arumwar. Manang gundaway matay di amon, Ray. Gaputa na saya at ipakpakita tayo kan kwa na. Agruam mutan. Ala, ano santan, Anjali. Tinapatag, mapamati ta ni Monray. Inton maalata tirik nana. Maaramid tanton, ti kay kayat ta. Mami. O sige, tagrobuatak. Kuyugak ni Samsamanto. O sige, Mami. Tatalaga masaduta ka mang kuyog kan kwa na. Ang mga numalaw anak pay. Makulitanak kan kwa na. Nakadagdagulit. Nagadodamdamagan nakat masadutak amang sungbat no kwa. Iha, aganos ta kunakmat. Ta para iti sanikwa daytoy. Anya nga ta tinaknakan ni Madam Ariela. Apay akong ti sarungkar iji kampusan tao. Ay, kat sarong karan na nga rudmat ati tanam day di asawa na. Ay nawaw. Milagraw. Himala. Ay nawaw. Ha? For the first time. Ay nawaw. Itala sarungkaran na ati tanam day di Sir Louis tao. Ha? Apay lablay. Manipod adakan diti mansyon. Napuuta mon aya asim marungkar ni Madam Ariela iji kampusan tao alaman. Nay, unag paisaw.
Jakpay naputan malyaw. Isu ako nakamilagraw ta italaan nakalagay ay nawaw. Wanaw, amangan maut no limot amap-mapan ijay kampusan tao. Saan na lang nga ibagbaga amap-mapan ijay? Imposible ay nawaw. Jakpat sin lablay. Kahit amangan mo't ano itala amarik na tiiliw na iti-asawa na. Iso ang nakalagay. Jakam mo alablay. Ngam saan na abagay ay nawaw. Saan na bagay tay? Tagbalin na nasingpot Nakadkad lang aging sisingpot lang ay nawaw. Ay, mayat ano ang balinan anasingpal? Tapno saan natan abugbugkawan? Ay nawaw. Kun kunana laeng dayjay lablay. Aging sisingpot laeng. Mariknak. Oo, pag kunamal. Nasingpot kinimon ray. Ngam na uyong matlata ka na ta ababaunan. Ha? No talaga matlaan nagbalbaliwan. Saan na kumaapilpilyan tipakitaan na itinasayaat. Ay nawaw. Amin kumaa nga da iti aglawlaw na. Ay nawaw. Sana all. Ha? Gits mo, lablay? Ayun, anya! Dayjayan di Cleopatra. Simrek iti dayjay abalay. Ulumpod at talaga day kapapaay. Kuna na nga agawit ijay lugar ta. Saan mo't gayam? Dito'y lagayam ti papanan na. Ha! Ay, mapanak dita. Taamwag no. Ha! Nay, nero ko. Ay. Hello, kanakan. Peter, si Kapay lang makamuka dagiti mula, ha? Kuha. So, dino tayo mo ay? Kuha. Dito'y bantay Sigurado ka ulit, Diyak kaya ti maul-ul puta. Ha? Nay, kaslaan mo na nga awanak iji bantay Hello, ulit ang palay ko. Kuha. Ay, di ka madanagan. Tadyak baybayan, dagiti mulak kanakan. Kanayon ko nga si Kaswag. Nasayat nga rin kasi. Sige, tayo lang. Agawit ka. No sa dinumantayan mo ita ulit ang paliko. Bye. Kanakan, pimanaw gaya mo. Hello? Hello, kanakan? Nay, awanag. Ay, amo na nga ta, di ipapanaw ni Cleopatra. Apay nga takas dyan ti sa una. Ay, kaslaan mo na mo't nga awanak iji banta. Wano, til-tiliwan na kalaan. Mapahanakit din di dabalayan na panan ni Cleopatra. Amwag no asino ti aking balay iti dayta. Kung no asino ti kadwana, di ta balay. Mapuko kay tan, Cleopatra. Mapukukan. Rukaw ulit nagbalik ko. Apay nga da ka dito ulit. Anyatar aramidam dito. Sika, kanakan. Apay nga da ka dito. Anyatar aramidam dito. Balay ti gayem ko da ito'y ulit. Pinasyar ko la. Dito ititinurong ni Cleopatra, kanakan. Kaduam ni Cleopatra. Cleopatra? Hindi, awan mo't dito Ha? Ay, di ka naglibak, kanakan. Kaduam ka din ni Cleopatra dito. Anya teraramitin nyo dito. Anya ka din ti ibagpagam ulit. Na. Anya Cleopatra, katawan mo't dito Nakita ka nagturong dito, kanakan. Da ito'y aritaw ti simrikan na. Na. Ay, sos. Agam ang mga ukansan ulit agbalik ko. Na. Amangan mo't no kaing ingas na lang tinakitam. Ay, saan? Sinurot ko nga raw. Nagkuyog kami itay. Kuna na nga agawit iti lugar da. Intulog ko iti terminal. Linibasan na. Iswa sinurot ko dito'y abalay. Agawit kakit din ulitan. Ang sublikan iti bantay. Agam ang mga ka. Uno. Amangan mo nakainom ka mat ulitan. Na. Ala. Ang sublikan iti bantay. Tasi kaswang dagiti mulay jay. Tanda tinapatag pagsaritaan may tigayim ko. Ha? Agawid ka, ulit agbalik ko.
bulbul na agpanpada. Traitor na ano ah. Mapanan tinabayagin nga atap ko kadagijay ano ah. Apay akasyan? Apay abay-bay sa balay, ayan na. Apay nga inibak ni Roko, ni Kanda, ni Cleopatra, itinay-jay ang balay. Apay! Ilang sakit. Nagsakit. Nagsakit din ang amin na. Nagsakit. Pinagnamnaman ang daysay ang Cleopatra. Imbaga na, ngaklunin na. Abay akas niya tinatokala ka. Abay! Agdatan dito'y ayan titanam ni Papa, Mama. Luisito, Ha? kailiw ka una yan. Luisito, asawak. Pangaasim, tabumangon ka. Tatulungan na ka nagiti ano ang problema kita. Nagdakkel ti problema, Luisito. Agsubli ka kuman, no sa dinuman ti ayan mo. Diyakon ka ba ulan ti pagdaldala nakaparikot ita. Awan ti mang tultulong kanyak. Awan ti... Mama, natayon ni Papa. Saan nagsublipay kada tayo? Pagdan iti sidong ni Apo Diyos. Ngamuray, no kastoy ti pagdaldalanak ita. Ikarikan ka ajak tupulos, baybay-an ti anak ta. Jak baybay-an ni Monrey. Patpat gakunay ti anak ta, Luisito. Nilaan Monrey, ti pangalalaak iti pigsak ita. Isulaang awanan ti sabali. Patpat gakunay ti anak ta, Luisito. Agyaman nak, Mama. Talaga mariknak ti kinapatagkugan ka. Wan anak ko, napatag ka talaga kanyak. Kat pakawanan nak, no, marig katanak nga agas. Ha? Monrey, iho. Mama! Nabayagan tinaudi ay umay ko diti Campo Santo. Ay, italaang manen ang makaumayak ditoy. At damat sumagmamano at tao dito'y kanok. Aguray ka. At da tao iti ayan titanam de. Ni Monrey ka. At da sangsangitan na. Ni Madam Ariela. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.